Opisyal lang gibuksan ang siyam adlaw nga misa nobenaryo sa 460th nga kapistahan ni Señor Santo Niño sa gipahigayong Penitential Walk with Jesus alas 4 ganihang kadlawon. Si Femari Dumabok sa report. Gibanabanang moabot sa 160,000 ka mga deboto sa Batang Jesus ang misalmot sa Penitential Walk with Jesus isip pagbukas sa unang adlaw sa Novena Mass. Mibundak man tuod ang uwan alas 3 ganihang kadlawon. Apan, Liboan gapon ka mga deboto ang miabot sa assembly area sa Fuente Rotonda aron muuban sa procession sa Penitential Walk. Alas 4:20 na sa kadlawon gisugdan ang prosesyon nga naatol usab nga mihunong ang pagbundak sa uwan. Alas 4:30 karong buntaga makita nato ang libuan ka mga deboto ni Señor Santo Niño nga nisalmo sa Penitential Walk with Jesus. Bisan pa man sa pagsugod ni ining prosesyon, nagtaligsik o nag-ulan apan wa kini panumbalinga sa mga deboto ni Señor Santo Niño kay di patigbabaw ang kainit sa ilahang debosyon ngadto sa balaang ang bata. Ang mga Penitential Walk with Mary mao ang usa sa mga kalihukan sa opening salvo alang sa kapistahan ni Señor Santo Niño. Alas 5:35 sa buntag, miabot sa Basilika ang karoza nga gisakyan sa imahen sa Batang Jesus. Di nabatyagan ang kainit nga pagtuo sa mga deboto sa Senyor nga mipuno sa Pilgrim Center sa Basilica Minore del Santo Niño. Usa sa nagdebosyon si Dan Lim ni Vist kinsa 12 ka tuig nang nagpuyo sa Sweden. Human maminyo og langyaw. Matud pa iyang gisiguro nga makauli gyud sa Sugbo matag Enero aron makapamiesta sa Senyor. Nabalda lang ilang pagpamiesta Senyor sa mga tuig nga ubos ang nasod sa pandemya. Kauban niya karon ang iyang mga ginikanan ug pag-umangkon. This is when I was single, I had this Santo Niño with me all the time, and then I got married with Swedish. My daughter is 10 years old. She's sleeping now. So I always devoted to Santo Niño. Mostly Thanksgiving for the good life, good health, prosperity, and the new year. 2005 is a good year for us also. Adunay LED wall nga gibutang sa sud ug gawa sa Pilgrim Center alang sa mga deboto nga layo sa altar. Sa naandan, makapanlimbawt ug makapatindog ang matag higayon nga kantahon ang gosos nga batubalani sa gugma. May mga deboto usab nga gibistihan sama sa sapot ni Señor Santo Niño ang ilang mga anak. Liboan usab ka mga pulis, kabomberohan, kasundalohan sa Visayas Command ug uban pang mga force multiplier ang gipakatap sa palibut aron masiguro ang seguridad sa kapistahan. Adunay mga medical team usab ang anaa sa palibut sa Basilica Minore del Santo Niño. The entire procession went peacefully. We haven't encountered anything that will pose a threat to the entire pilgrims as well as to the peace and order of this particular religious activity. Successful though, ganihang medyo nakulbaan lang may mga kaparian kaya nag-uwan-uwan basig maka-delay sa atong procession, but we just arrive in time, nakasugod sa misa on time. Kato lang, we consider the katong raindrops nga a blessing lang po, no? Walay natalang bating insidente ang kapulisan atol sa Penitential Walk with Jesus ug sa unang adlaw sa misa nobenaryo karong adlaw. Ubani Cleofer Lumaya ug Edward Tubilan. Femari Dumabok. Balitang Bisdak.